Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o karon atong i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 143. Nakabot na tag 143 mga listeners. Kana gumikan sa inyo ha. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa Palamay Drama. O karon magbasa ta sa ato ang mga comments katong last nga gi-upload na to nga part 142 parang natay intro vlog para dili ta ma-reuse content. Atong basawan ang first comment si Oscar Abaydog. Salamat idol kay nakabawi na ka sa dugay nimong upload. Basta idol way skip ni idol kay tugnaw ang panahon. Daghang salamat sa imo ha Oscar Abaydog nga naadjud ka pirmi ga suporta nga pirmi ka nga napaminaw sa ato ang mga drama nga gina-upload. Si Luel Balandra uparta ka heart si Luel Balandra. Salamat kanimo Luel Balandra sa imong pagpaminaw pirmi. Daghang salamat si Moha. Si Delsam 99, hi sir idol, mayong gabi karon pagayod ko na human work. Pasensya na busy ko. Basta 6 PM to 9 PM. Salamat pod always sa pag-shout out ug aniya gapon ko padayon support paminaw sa imong makalingaw drama. God bless you and family. Salamat jud kay sa imo Ma'am Delsam 99 nga naadjud ka ga suporta sa atong channel ug sa imong pirmi ga pagpaminaw maski busy ka sa imong trabaho. Gatagan jud nimo panahon nga maka-comment. Daghang kay salamat sa imo ma'am sa imong pag-comment nga isa pud akong basihan sa akong pag-intro vlog. Si Joselito Salva, Boss Idol, salamat na po sa bagong upload. As usual, Idol, matik na. Nag-like, no skip ads. Salamat sa imo ha. Silito Salva, sa imong walay pag-skip sa atong ads. Dako na kayo ng tabang sa kuha Silito Salva. Ug salamat jud sa imong pagsuporta sa atong channel nga nakasabot jud ka. Daghang salamat kanimo pag-usab, Silito Salva. Si James Panyola, walay skip ni Idol. Salamat po sa imo James Panyola. Sa imong pag-skip, believe kay ko gapon ni James Panyola no. Busy ka po ni siya sa iyang trabaho diya sa line nasod. Gatagan gapon niya panahon nga maka-comment sa tuwa. Salamat kay sa imo James Panyola. Si Hazel Umpra, thanks sa drama Idol. Daghang salamat Hazel Umpra. Si Jude Pristico, Idol, good morning. Salamat sa new upload, Idol. Magpaspas man o madugay ka o upload, Idol. Andam kong maghuwat, Idol, o wala ni skip, Idol, para makabawi sad ka sa imong kahago. God bless, Idol, laban alaksan, Idol. Salamat kay sa imong Jude Pristico nga nakasabot ka sa tuano sa imong pag-skip. Dako na kayo ng tabang sa kuha. Kaduhang comment ni Jude Pristico, kining drama, Idol ba? Grabe makagahi, Idol, pero mamuot ko sa iyang agaw nga hangyo sa iyang agaw sad. Salamat sa imo ha. Usbon ako jud Pristico, salamat jud kaayo sa imo ha. Sa imo ang pirmi pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. Salamat jud kaayo. Si Shain Kabuslay, bago na tong komentor. Good evening Idol sa inyong drama, nice and God bless you. Welcome sa Palamay Drama, Shain Kabuslay. Salamat kay sa imong pagpaminaw o pag-imo sa imong pag-comment. Isa pod atong nabasa sa atong pag-intro vlog. Usbon ako sa ayon Kabuslay. Daghang salamat sa imo ha. Si Virgilio Balanay, salamat na sad Idol sa new upload sa makalingaw ug makanindot nga drama ug kanunay mi suporta kanimo Idol ug walay skip ug maayong adlaw kanimo Idol. Birahi Bombahe Idol. Daghang salamat kanimo Virgilio Balanay. Dili ka po nim skip no. Di ka po nung skip si Virgilio Balanay na kasabot ka po ni sa atong sitwasyon. Usbon ako Virgilio Balanay, salamat jud sa imong kanunay nga pagpaminaw o sa imong pagsabot nga sa imong pagwa-skip. Daghang kasalamat sa imo ha. Dako na kay natabang sa akong channel makadasig sa tuwa. Usbon ako Virgilio Balanay, salamat jud kaayo. Si Alfie Lucina, thank you Idol, more drama pa. Daghang salamat kanimo Alfie Lucina. Si Ina Palas, salamat Idol, lingaw jud kaayo katawa ra mi sige. Daghang salamat Ina Palas. Si Hilin Basil, dili jud namo malimtan Idol, super funny and comedy. Daghang salamat pud kanimo Hilin Basil. Si Lucy Silma, thanks Idol nang marami lingaw kaayo sige jud mi katawa.
Salamat Lucy Silma. Si Dennis Moral. Ayos kayo idol. Daghang salamat Dennis Moral. Si Sugar Santos. Sir Idol. Daghang salamat sa makalingaw na po nimo nga drama. Nindot kayo. Daghang salamat po sa imuha. Sugar Santos. Si Lina Buna. Lingaw kayo. Basta kini nga drama idol. Daghang salamat Lina Buna. Si Birna Siroy. Sir Idol. Kalami kayo sa drama. Ganahan kayo ko paminaw. Jud. Dili ko sumhan. Daghang salamat Birna Siroy. Si Analisti, lamat Sir Idol, more pala may drama. Daghang salamat Analisti. Si Cheryl Lampitan, enjoy kayo mga idol, paminaw kauban na mo akong bayaw nga bayi ug mga kasin super panijud. Daghang salamat Cheryl Lampitan. Si Romy Boy, idol karon ako nakabalik comment kay naguba akong cellphone karon lipay kay ko kay nanapod akong ganahan pala may drama. Daghang salamat idol, more power. Daghang salamat kanimo Romy Boy. Si Nina Castro. Sir Idol, thank you very much. Very entertaining and super comedy. Daghang salamat sa imo Nina Castro. Umao to mga kasanars tanan ka comment sa tuwa. O atong gibasa karon sa atong part 143. O atong nasugnan mga kasanars sa atong Palamay Drama Compilation part 143. Ako si Gilbert Ginengon, minyo ko ug mahal ko kay nga akong wa. Busa ayaw tawang ko sa nga makasaha ko. Kay ikaw gyapon mahay sa kaulahian. Morning na tabo sa kuya nga ako may kalimtan. Oh, naku man nagitaon ko kaligo. Fresh na fresh. Iyay gutom naman day. Sa magkikiluto sa asawa ha. Robert, maniuto na ta, dali na. Oo day, nana day. Padoon na ko des kusina day. Okay. Ayo! Oh. Regina! Day! Vicky ni Day! Uy si Vicky Kaya man may nang init sa kanilat ang baka, La, Day! may dakong siyang init nga nilat ang baka. Wala, salamat kay ni usa ka panaksan nga init kay lat ang baka ha, Vicky. Naibawa man ko nga waiteran si Gilbert. Para sa makahikop siya init nga sabaw ba? Sige, salamat. Nyos po na ako ha. Daghan giteng salamat. Ako lang yung nang-iuli ang panaksan ha. Humana mo og kaon. Ay, sige. Pero pwede ra si Gilbert ang muulis panaksan. Pasig, busy kasi imong mga gimbuhatan sa bahay. Oo, sige, salamat. Na-timing gid kay maniud tusad mi. Sige ha, arin ako. Salamat. Walang gyud kasayuran si Gina. Niibog kay ko siyang bana. Ang ba't ba uy? Anong ibog man dyan kay kuha ng Gilbert uy? Tagan man tang nanguyab na ako pero si Gilbert yun. Siyang gusto na ako nga ikarelasyon. Si Gilbert. Busugan ako dayo. Timing sa kay nga nangatag init nga nilat an si Vicky da. Mao gyud kay itlog ug corned beef ra bayang atong sudan. Dong kining kana si Vicky ba? Mura og Unsa day? Unsa mura og unsa man ha? aw kini noong ako sa ako lang pangagpas ha. Kana pa si Vicky ba? Mura man og naana siya kaibog nimo. Uy, unsa? Uy, kaamaw ko niya kon mo na yung gibati na ako. Nakadako na ko minyo. Kon pananglit matinuod ang akong katahap dong. Ayaw tawag pa dani ha. Gwapa ra ba na? Basig makatilaw ka niya, imo kong buwakan. Uy, simbak ko ka diya day. Ako ray bana nga di na gyud makamao nga mulingi pa og laing babae day. Makagaba na eh. So, Salamat kon mauna. Kay kun mahitabo na nga mga bit ka, kun di ko makahimo sa pagpatay sa imong kabit, ako'y magpakamatay. oh, day Gina. Ay. Ano kaya niya kain, boy? Ay. Okay, bida. Marag, kasabot na si Gina nga ibog is Vicky, di mo? Oo, gawin. Ay, malagi. Laom kaya akong ginawa na. Ahak ba yan yung Gina eh. Magsige, magpakitag kaayo na mo. Kunya, kunwa si Gina, magsigig dool ako. Magpa-chancing ba? Bida. Bida. Nabiar ba ni Gina? Ay, di si Gina, si Vicky, sa alam nila na. Ay, pero, arip lang na, ibog si Vicky na ko, bida. Sorry na, ingon ako Gina kay imuhar ba din ang asawa. Okay na. Gagaw ba ta? Lisod kayo? Okay na ka? Okay. Di mo asawa, ingon ako. Dili, okay ra nga naisgutan ni mo. Ay, magbinuang eh. Patay dyan. Nabiar ba ng Gina? Oh, Gina! Ano?
Ay, duda na ko ni mo gawa. Ida. Sige, kag-mention sa ngan sa kong asawa. O dili si, kuan ba? Si Vicky ba? O, si Vicky lagi. Vicky na miya. Kaya nga naman si Vicky. Sus. Lami kayo. Arip lang na ako. Sus, huwag yung problema kayo. Litaw, mata ko, porbida. Unsa? Gaw. Ah. Tutukan ti ka gaw. Unsa man? Ipagawa si Mdila, be. Di ko. Paminaw, gaw. Ah, unsa man? Magkita gani mo ng Vicky ba? Tambagin na ha. Unsa? Ingna nga di na magsigig patsansing na ko. Yeah. Kaya di may tabo nga mo patol ko niya eh. Dili, yun na gaw. Kaloy? Ikaw ni galit namin ito nga dinhi og may babag sa kong giagian? Ang lait kay di. Unsa man tayo? Day. Sugti na ko, eh. Sugti, oy. Sugta ba? Gina. Lain ba ni mong manguyab, oy? Kasalan nito ka. Basta sugtin ko ni mo. Ba diha, oy? Ari manggid sa tubangan sa kalsada, manguyab, laina, ah. Nabi na ko ni Satan mo, bastin mo ko ni mo. Ngonin lang ko palwapa, di ka din gawas bayan sa inyong kalsada. Ang agi mo ako'y gusto ni mo. Sugto ni takang wako'y Okay, sa'yo gusto ni mo si Gilbert, ako'y gagaw. Oo, pagka diha, ay pabuang-buang ng Gilbert, ha? Inaanar ba tao na siya ang asawa taon? Mupatay na yung asawa, oy. Kung doon ay babae nga, makikrelasyon siya ba na? Mupatay, nagkabit. Kaloy. Oo nga. Basta, sugta ko. Pure ko ulit ako. Ayun, lalaki doon ay asawa. Nakunsang ka, eh. Pure lagi kang ulitaw, pero wa man ko'y gusto ni mo bisa gamay. Wa, Kaloy. Maong diha ka na. Oh, Bike! Bike! Yung parcel, abot na! Bike! Ida. Nga naman to mga tao na lalako, igagaw doon naman ay asawa! Bagal mong taon kaya nga tubangan ko, Gilbert. Klaro nga dako ba? Okay. So, sorry pala na ako sa Bike. Bisan, igo nang idako sa ko, pero pirat-pirat nga pong mata na. Tuyok ni Slao mga ko, ah. Bida. Bisan, suwayan pa rin mo. Bike! Rin ako, Bike! Mau ba? O, yung gida sa ospital si tatay na ako. Kaya giatake sa high blood. Ug doon na po siya diferensya sa kidney. Nagkinahanglan ron og tapang si nanay. Nanawag na ako nga akong manghod kanina. Sige. Gamitan lang nun ng ibayad na sa tubig o kuryente ha. Sunod simana pa man sa tamo bayad. Ipagamit lang una na ni nanay ni mo. Sige na day, adto din sila day sa ila. Unya ikaw, basig ikaw na sa'yo maapiki ini sunod si mana. Ay, kabalakan ako rin bahala na. Sige na, larga na dayon dito sa inyong lungsod. Aron makahatag ka og kwarta sa imong ginikanan. Apiki kay kulon Gilbert, uy. Aha, kawin eh. Di pa to umuguna pa akong asawa god nga sa sunod semana pa ang tingbayad sa tubig o kuryente. Pero sa sunod adlaw naman eh. Ay, ani na lang, no? Ha? Ani na lang. Si Vicky, Ha? napa 5-6 man na siya. Si Vicky? Vicky, ato ako. Di ginamamalipan ni mo. Kay ibo ka na siya ni mo ba yun, no? Sige. Di lang ko yun, soy. Di lang ko. Lisod na kayo. Basta ma-problema tana. O sir, kay sulbadan, no? Atos Vicky. Mauragi dagang nga kwartahan si Vicky Region. Ako pa ikaw, no? Imo na kabiton. Money. Munig yan hinimo sa amo. Ay, wala giyots. Pusa, kung aron may tabo na mo no, ginin mo no, may tabo gin mo, lakala, sige no. Ato kasi sa ilang, kay waron diyang iyang asawa, ug duha ka anak, iyang gagmay, wa diya. Kidaan ni Ginas Provincia. Sige, day. Sige. Karang gabi eh. Wato ko sa ila. Wato ko sa ila pa yun. Uy. Abi nung kinsa. Niyaman ka. Gilbert, naibaw ko nga dakong sayop ng akong gibuhat. Oh. Nga ako'y mamukos ni mo aron makarelasyon ta. Nabuang na tingali ko. Pero bahala na. Naibukit kay ko ni mo. Uy. Manghuam lang ko ni mo kwarta. Ana lang. Di na kinahanglan na magkarelasyon pa. Wa ko'y gugma ni mo. Wa kay makuha na ko. Kay Minyo. Doon ako yung asawa. Lutos mo ko rin.
Ay, kung pugsa, ha? Mitukar di ang gan. Basi mahilay ka, ha? Ang kuya ko. Ha? Ako, buhi. Ay, Ganda ko sa inyong kwarto. Sige na ka na Kung pugsa na, bahala na ni. Libit! Mau gusto ni mo. Bahala ni. Huwag ako, ha? Tana, nagtuta mo pahimutan sa sud sa among kwarto. Baunan na! Wild. Di na lang to ni Dugayon. Dali. Pahimutan to nila. Lagi! Mo ni mo gusto di ba? Ha? Gusto ni. Lagi! Perting dugo ani pili sa dinga ako siyang hilabtan. Kung man sa hitabo, di akong giyatagan og kwarta. Pero ako di siyang gipangitaan og paagi nga mailisan. Kaya gusto nga magkarelasyon mi. Kay wa ko'y gusto ni bisan gamay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Fame. Ngayon, una ka manghilabot sa kinabuhi sa laing tao. Siguruha una kung limpyo ka ba. Mao kini ang nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Fame, anak. May pangutan ako nimo. Oh, unsa man na pa? Napagsige og pauli kung matag kadlawon. Unsa man gid ang imong trabaho? Karon kay nangutana man ka pa. Sultihan na lang tika sa tinuod. Nagtrabaho ko sa usa ka massage parlor pa. Fame. Sorry pa ha. Gamay ra ko grado og Ayaw pa ngay, sorry anak. Kasabot ko nimo. salamat pa. Wow, kagwapa sa mo masahin ako. Salamat sir. Ang sa imong gusto, soft or hard? Pwede ka ng soft lang, ha? Okay sir. Kanang hard sad nga soft. Okay ra ka, ha? Okay sir. Lotion or powder? Ikaw. Joker man ka sir eh. Sige, higda na sir. Ubo sir. Ubo? Oo. Okay. Ana sir. Kinsay nga ni mo, day? Fame sir. Fame. Lusyon lay gamita, day, aron basa. Ganahan kong basa. Bisag tiguang na may pagkabigaon pa. Wow, Fame. Nakawayon siguro nimo ang customer nga di ko, Kaya niya na sa siya, O ikaw ang iyang gusto nga mo massage niya. May waiting pa man ko, Ariel, uy. Unyo, balibaran nimo ang tigwang? Uy, mangluod niya na... Unya, balibaran po na ako nga akong mga waiting nga customers. Tulo sila ka buok, Ariel. Ikumpara lang anang usarak buok. Mao nang balibari. Uy, ikoy! At akihon palang unya na. Ako'y makaingon nga mamatay siya. Ikaw na lay balibad niya. Mami lang good. Promise, gwapo. Ugma, ikaw ragyud ang akong handolan. Promise. Promise, Fame, ha? Promise lagi. Kisa ko sa imong lips, be, kung tinuod ang imong promise. Sa lips, good, sir? Sige na. Please. Okay. Close your eyes on that, sir. Sige. Sige, ha? Hindi, ha? Sige na, Ariel. Kissy na siya. Sige na. So, ayaw i-open na mong eyes, sir. Nga naman, makis kag balik na ko, Dili na, sir. Oy, pisliton sa nako ang imong ilong kay taas kay imong ilong, sir. Grabe ha, Di na sa kanina nga bat ay kadlaw naman sang nauli. Nga naman day kung kaadlaw na kong muuli, Marisol. Unsa imong labot? Hala no,
Unsa? Sukat ka lang nga dunay magbisitahan ni mong DOM. Hilason na kaayo ka. Ngano mag-DOM? Naglapad ang imong O? Awat lang, naka-observe lang. Ayaw paghilabot sa akong kinabuhi. At man ang imong kinabuhi, dili ang laing kinabuhi. Uy, nasuko ka? Hala no? Guilty? Wa ko mag-guilty. Wa lang ko kauyon sa imong pagpanghilabot nako. Gawas pa sad, wa ko mamugo sa DOM nga mobisita sa amok. Iyara na. Akong ganahan ka, akong ihatag nimo ang DOM. Unsa man ha? Okay ka, Marisol? Uy, hala! Ay, hey! Aba, para kang kinsa man ang dako kayong TV o graph! Confirm ni ma'am. Ha? Gikan siyang uyab nga tiguang? Ano man yung tiguang? Ilabtanon ka, ha? Ilabtanon ka bayana ka. Saman, ingnan na lang nasuya kasi kong anak. Pa, ayaw nagtubay eh. Kay lisod na i-explain sa tao nga sirado nag-utok. Salamat kay sa inyo pag-deliver sa mga appliances ha. Igna si sir ninyo, salamat kay kaayo. Naong bayang Marisol, digit ma-drawing sa kasuya nga nakakita sa mga appliances gikan sa DOM. Sige na, Frame. Sugtan ako. Sorry kaayo, Lester. Dato mo. Dili ko gusto nga mapuno kag saway sa imong mga kaliwat. Dili ka na mabubuhat sa kumang kaliwat, Frame. Pangita laglaing babae, Lester. Oo! Mabito! Pangita na laglaing babae, Lester. Gano nga naman ka ni Fame? Nga gikupta naman na siya DOM. Si Marisol, Lester. Nindot na siya. Kay bisag gamay, wag yun na ihugaw ang iyang pagkatao. Pero, doon ako'y nahibawan nga may anak na kuno na siya. Asa? Hoy! Di ba ka nagbalita, ha? Fake news na, ha? Oh, well. Fake news di ay? O kalma lang, ay lagkasuko. Ni Ulbo mong guday ng imong kaspa, Marisol. Unsa na, di lalim hilabtan ang imong kinabuhi sa... Oh! Ayaw pag hinilas, oy! Kinsa man naghinilas, ako o ikaw? Mauna, ayaw pagpakaaron ingnon, Marisol. Isulti po sa mga tao, ining dapita, kinsa ug unsa ka. Sige ha, ugma, balik ko din eh. Nagbalik na ako, sugto na ko nimo, okay? Di ko sure, ha? Sure lang mo na, Fame. Gusto mo ka, oy. O sa maginaan ni Fame nga wa na ko. Ganong dugukon man siya mga lalaki. Nga usara man siya kamasahista. Kung hitsura lang, ay, kalayo ra. Kagwapa na ko, taas ko, puti. Samtang si Fame, agrrrr. Ay, Marisol! Ay! May kinakita tano? Ngano ka ba yun? Ngano ko? Ay, kung singgiti-ngiti ha? Oh, ngano ka, oy? Yan kay kasi mo ngano? Marisol. Maringa Solsol. Ngano ka ba yun, oy? Nganong gisusulan nimo ang inahan sa akong uyab, ha? Nga pabawagan ko, kay daghang kog lalaki? Ngano? Oh, kay ngano? Namakag sa diay ko, nga tinuod man na nga doon na kay daghang lalaki. Wala kay labot na ay buang! Aray, hanggang! Ah, sakitan to! Usap niya panglabot na ko, ha? Usap niya! Sakit akong lawas. Gusto kong magpamasahe ni mo, Fame. Okay. Sige, higda na. Soft o hard? Soft lang. Lotion? Siyempre. Extra service, ha? Kaya ka ni mo? Kaya, hinahinaya lang ko. Okay. Sige, sugda na takag masahe. Ang gaan ka, kamot mo masahe, Fame. Ayaw kalimot sa extra service, ha? Anya na, ini ka happy hour, ha? Yato bang? Okay. Sorry. Sorry nga, kay Kapka. Ikaw, Peter. Okay na ko. Extra service. Ay, sir, takos man ka na ako. O pamati ka mo, masahe. Ay, di mo sa Fame. Extra service ako,
Uy, nakatuman na kasi mong maintenance. Ang imong vitamin. Mong ganing hikap ni mo. Kahit Sa vitamins ka. Walingaw ko nimo. Sige. Ligakus pagod ko. Grabe na production. Sir, isi yung mata. Sir, ginoo ko. Giatake si sir. Tabang! Tabang mo! it's a prank. Sir! Biyudo na sa DOM. Nagpakasal ko niya. Una, mahawas mi sa kalisoy. Aduha, mahatag na ako aruhay sa pamilya. Katulo, iyang what's sa divorce style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bea, ginaingon, mahal ko kayo ang bana. Usa dili ko kinaloiban, isan unsa pa'y matalagman nga matabo. O kinang nahitabo kinabuhi nga di ko mahimo. Mahikalimo. Sa babisit, di bus lister rong gabi Ma, may sulti ni Kauriko na ko, ma. Og sugton ko dayon siya. Kay dako kay ko gusto anak niya, uy. Di pa'y manggani ko nga iyaw dit kong pamisitahan o ligahan o niya siyang gugma. O kada doos lister buot at bada. O diya doon ay nindot ka trabaho. Pero sa akong nahibawan, may uyab naman na siya. Oy, klaruha siya na, oy, basig kalingawan ka lang anang tawana. Ma, Mauna, busa klaruha daan, una ka mahinayak og sugot niya. Mao ba, nagbuwag na di ay mo sa imong uyab? O manan. Milarga man siya sa Manila. O dito nakauyab siya og lain. Na mamdos siya sa iyong uyab. O mauto nga, pagbalik niya nga, dako na utian. Ako na siyang gibuwagan. Gusto man ko unta siya nga magpakasal na ako. Kaya galikayan man siya nagpamabdos niya. Uy, kaya pagod niyang pagkababay. Laing laki ang nakapaborot niya. Nga ikaw may himuon niyang amahan sa bata nga dili ikaw ang amahan. Karoon nga nasayod ka sa tanan, ma. Okay ka na nga magkauyab ni? Ha, ma? Ako na ba siyang gisugot, ma? Nagmama ka naman gani, na okay na lang. Pero Lister, kung tinuod ka kang naigugma sa akong anak, may akong gusto nga pakaslan ni mo siya, kay nagmama naman siya ka. Oo, lagi. Pero ang ako, basig imo lang pamabdusas biya, ha? Basig manimaos kas kibuhat sa imong uyab dyan ni mo, niyang akong anak ng imong Wala panimaslan. man na sa kong nahuna ng ma. Pagkarong ko yun sa magyod. Magmaman lang ko. Mas maayo. Nakagusto magugusi mong anak, ma. O karong mutuo ka. Sa labing madaling panahon, magpakasalin mi. Sawa talaga ka. Usa, mabuhat ko lang tanan. Diyan mo. Lami adi ay, oy, di na lang kahalami man di ay. Akong lidihon, ay. Ay, Tommy. Lester. Alibi, ang ko na akong dasi mo, ha? Ay, time out, oy. Magpahipause ako. Lipi ba? Naya lang, ha? Kini. Sakit ba ya? Ingon nila. Nindot nini. Kini. Kay, Mr. Ket Sintano. Maupanak. O ma, sakitan noon maoy. Ala, parihas kita, anak. Kung mauna, pariha di ay na si Lister ni aning papa ni mo. Dako, unya taas. Swerte ka, nak. Kay husto sa kidakon o gitas unang imong nabala. Swerte ka ni Lister. Anak, nakaluto na ko daan para sa among panihapon unya ni Dong Lester. Nagluto na lang kong daan, aron inig-abot niya inig kagabi eh. Mo diretso na dayon may panihapon. Hapit ng mungit-ngit.
Maligo kong dali-dali, uy. Aron inig abot niya, humot na ko. O kining ako, ang una na kong ipakaon sa kumpana. Bia! Ah, Day, Bia! biskot hapit ko Day, matikil ko upana, na. Day! Si Lister, Day! Ha? Hala, si Sidro manong nagtawag na ako sa kawas. Yeah! Ako ko nang bana. Nasa di akong bana, uy. Nadisgrasya mo ba na, Day? Oh, Nadisgrasya, kimaniyo niya motor! Diyos ko. Si Lester ko, no? Nadisgrasya sa gimaniho niyang motorsiklo. Tinood ba ning imong gisulti, Tinuot tao Sidro? na dayo, di ba yung binuang tao ang istorya? Ligo tao kay Milister? Gusto ta na dayo na ay paglangan niya, tuwan to sa ospital. Tana, Sidro. Diyos ko, walang untay daw tang nahitabo sa akong bana. Walang untay. Nagta lagi tao na kay abi ni mo, latayan bises na kontra ko pa siya natumba taon, tapos mag-jet iro taon. Nya, natumba yung motor, litayan siya na kontra. Sa ospital na siya kita. Asa Sidro? Lester? Lester, dong. Tingog, dong. Ang imo ramang tiil ang naputol. Di ba di mong dila? Kanang. Asa balik kayo mo yung panimuot eh. Pinom siya tambal suktor, matos pa suktor, inotel lang siya kay putol naman niya ako katiil. Di man ako igsapayan nga mainutil siya. Ang importante nga, ang buhi niya. Ang importante nga buhi siya. Tarong katawag sa talaga. Tungod kay mahal ko kayong akong bana, Sidro. Biya. Happy ka lang yapon, day. Uban ako. Gainotel naman ko. Putol naman ang duha katiil na ko. Yes, dong, uy. Happy ko uban nimo kay mahal ta kaayo ka. Og wa ta maglisod sa atong pagpuyo. Grasya gihapon nga naputlan ka. Kay dako man kag nadawat sa pag-ibig. Og dako sa dan imong nadawat nga pabaon sa kompanya nga imong itrabahuan. Ni, nanalin ako nga sa restore sa atong bay. Mabuhi na ta ini, uy. Uban sa ato unanakon, matao lagi. Sa sunod buwan na ba yung mga anak dong? Salamat, day. Nga wa jud ka mausab sa imong pagtan-aw rin ako. Salamat jud kay day. Dido? Ay, Uy, ikaw maguning kalit nga may babagsdan. di biya. Tuod ka nanganak ba? Ni gayon na. Nya? Ibaw ko nga gihidlaw ni ka sa lawas nung kalipay nga wala mahatag si mong bana diha ni mo eh. Huh? Sugtan ako day. Ako yung lipay na mo. Dugay na kay kung naibog ni mo eh. Hilason. Kasi nagsulti ni mo nga di makahatag og kalipay akong bana, no? Ha, Lester? Uy, tilay na putol niya do. Samtang ang iyahan na apa, magampag yun na ko, malingkuran, mayakan, madukan. Oh. Makahatag pa siya kalipay na ko, no? Busa, sorry na lang. Dili ko mahimong budhian ang akong bana. Oh, biya. Oh, mao pa dong? Mito ka rang imong kanan. Wa pa ba naman sa atong tindahan, day? Hangyo lang ko, bi. Iduot ng wheelchair sa atong kwarto, bi. Tukar akong gamit. Oh, ba? Mingaw pa man sa drong orasa. Wa may namalit. Sige ta na, tatas kwarto. May tukar sa dang akong gana. Kani mahinong tanong dili maputol. Tapos kay gani dong. Uy, ang kagahi sa imong il na puli man dire. Putol man tuod ang duha ni Matiil pero kining imo piling tas kiga. Pugong lang gid na skili ko na li driver ha. Ako man Lisod permi. naman ko sa wa na kong tiil. Wa naman gid taon dad. Lagid. Ako sige drive usahan na og magkay Gunit- kasi gunit mong lang, wheelchair. Ako'y mag-drive. Ako ni bahala. Alipi. Lingkuran ta kape. Kung kilig yun. Kay ka na. Pagani ui. Inaara o. Andere ka na. Wa palagi. Wa palagi. Ayo. Ada ganit.
Mabdus ka day? O, dong. Mabdos na ko si kaduhatang anak. Bisag wa ka na itiil, pero nagkahatag kagyap na kong laing anak. Usa, dili krita po. Mangita pa kong lain. Bisag putol na ang duha ka tiil akong bana, panapamagdusan gyapon ko ang usap. Daghan ang nanguyab na ako, apay na lang silang tanan, kay dili ko ilisan ang apana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Charlene, ingon, bisan unsa pa nimo kamahal ang hinigugma, apan do lagi panahon nga buwag mo sa di lang muhon nga panghitabo. Mao kini ang nahitabo sinapuhi nga di mahimong Mag-date na sa drone mo sa imong uyab? Yes ma, wa mo siya trabaho ron. Nga. Kanos ama taon mo magpakasal, day? Husto naman mo si edad. Agad lang kong birth mo, uy, siya ba lalaki? Siya mas mo gasto sa kasal. Uy, di na mahimo nga mag-agad ka niya, uy. Ikaw gyud ang mupursigir niya pag ayo aron makasal mo. Kay ikaw may babay. Kung mamabdos ka day, ikaw may madihado kay biyaan ka man unya. Di mahitabo nga buwagan ko ni Bert ma. Mahal ko niya. Ug mahal sad nako siya. Nalang niya aron. Ay, hala, may sakinan na nga mihon tungkol sa atong gate ma. Si Bert at tingali ron. Ay, ako yung nagkanaog, oy. Ha? Makiksulti ko ng imong uyab. Manang, Inahan lang ko, Bert, nga naglantaw sa kaayuhan sa akong anak. Og dili makahatag og kaayuhan niya nga dugay-dugayon pa ninyo ang inyong kasal. sige manang. Akong ingnon ang akong ginikanan manang. Ang tinuod gusto naman sa kong makasal mi si Charlene. Pero siya magud, murag di man siya desidido nga makasal naming duha. Mangwa na lang sa kong magporsigir niya nga makasal mi. Mao ba? Ay pagkaamaw ko din nga anak ka. Ay, sagdi lang kay pakigsultihan unya nako dong. Sige, manuroy man ka mo taro nga ha. Oo, manang kay wa man sad ko'y duty ron sa among opisina. Mag-date ron ming duha. Gusto na lagi sa mama ni mo nga makasal na kung ta. Ay, sakti inas mama, uy. Para nako, okay raman good nga. Di na sa ta magpakasal. Ang importante nga, nagminahalay ta sa usak-usa. Ako noon, bago ako nakatrabaho ng kumpanya nga akong kitabuan. Pero kung mo prosegur ka gyud nga makasala ta, okay ra sad ko. Ilang gud ta mo gasog na kugot. Ang importante nga makasal tayo, ha? Sagdi lang, mahatag raw niya ko ni mo og signal ha. Sige. Ay, doon na ta sa suki na tumutin. Kini mo importante, dili ang kasal, di ba? Uy. Tagig mo yung ako. Unsa? Si Greg gusto mamisita na ko? Ay, lagi da. Agaw. Lagi na. Dako ko no kaya siya o gusto ni mo. Mintas dili pa ko na mo makasal sa imong uyab. Parayan ko na siya nga maglaom. Imo siya sugton. Lalo, ang tinuod ka, Lino. May pagtanaw sa bayak ko ng Greg. Okay. Dukay na, sawa pa may magkauyab ni Bert, promise. Kung mo, sugta tayo siya, day. Dili ka gin magmahay kung imo siya mauyab. Sige, day. Di ka magmahay, gaw. Di yun. Ngano nakasalti man ka na nga di ko magmahay ka? Tugon kay gaw, kwartahan na gana siya ron. Sukad siya mabot gikan sa Amerika. Kung iya pa lang ang akong gipanguyapan, sawa pa siya mula ka sa kawas. Di unta na ko sugton si Bert. Honestly, wak man gid ko'y gusto ni Bert. Na-develop raman ko niya kay buutan. Unya, siya po'y naka-virgin ako, gaw. Ha? Mga bagaw? Wala kay gusto ni Amang Bert, gaw? Sa una? Oo. Ug abi mo, si Greg ang hinungdan nga nung nagpanaganak og pakasal ni Bert. Mau ba? Di ka mo. Wagi si Bert. Huwag sugta si Greg. Maluoy mo ko makigbuwag ni Bert. Kay pinangga kaya kay ko niya. Kuan na lang gaw, ingna na lang si Greg. Magkita mi sa gawas. Ayaw siya patuas amo, kay masuko mas mama. Sige. Ako yun na si Greg. Na makita mas gawas, ha? Ako sa inyo nun, gaw. Ha? Tinuod ka? Lin?
Ha? Misugot Charlie nga magkita bis gawas? O lagi, Greg. Kay matod pa niya, no? Ikaw ko ang hinungdan, wa pa siya magpakasal sa iyong uyab. Mao ba? Mo isulti niya? O lagi! Sabi ni Malin, ang tinuod ba? Nagmahay ko nga wala ko siya pag-uyabi sa wapa ko malargas gawas. Ha? Kagusto kay ko niya. O salamat kay ni mo ha. Dako kay kagkatabang ako nga. Kanang makatakdo ang among kasing-kasing ni Charlene. Di ko mo dawat sa pasalamat lang, may. Di ko mo dawat. Kapoy, biyog, explikan ni. Go, Charlene. Kunya, bayaran lang ko ni mo pasalamat. Di ko ang dawat, eh. Oh, saan gusto ni mo? Yan na. $200 na. Imo na. Ay, di ko mo dawat. 10,000 sa. Dawat na. Di ko mo dawat ang kwarta. Eh, doon ako'y kwarta. Saan gusto ni mo? Sikulang. Laging wak na, sige, Sikulang pala ko. Sikulang ko, bisa ka dito kayo. Ay, ano ba yun? Hindi, ay, sikulang. Unsa? Ay, wala gigaw. Gusto ta ko niyang hatagan o kwarta. Agi ba pasalamat nga ako eh. Taytayan, aron magkauyap mo. Paano wala ko madawat o kwarta na yun eh? Akong gusto na, tsikolalap ang akong ay, akong nina. Akong talap ang tagaungan. Mora gina ako mo. Haskang takuan ungaw. Unya. Kutasan. Taas kayo. Isi ka may ibaba ko, oh. Sige, ikaw. Kasi nga makita mi sa gawas ha. Sugtun ako siya. Sugtun ko si Greg. Punta ni mong brabe. Hila mayo. Manilig kong tutoy si Bert. Tila pa'y gusto niya. Natiyan ko niya. Anak cute. Kinaganas lagi ko at please. Wala ko alam kataas. Huwag ipangita. Mura kog dito na Greg. Haskang sakita noon, pero haskang lamia. Mao nga siya akong gipakaslan o gibuwag na ko ang una kong uyab. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Benji. Ginaingon, bahalag ako ang masakitan. Basta ikaw ang magabaan. Mao kini ang hitabo sa kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Nindot ba, Janice? Hayahay na ka din eh. Gawas nga hayahay. Dool pagid sa bangko nga akong gitrabahoan. Uy, may nagdoorbell man. Kinsa makahana? Basig doon na kay bisita nga girl nga gipaabot ha. Malakaw na lang ko. Ayaw. Tinig ka lang, ha, Janice? Wa ko'y babae nga bisita. Ikaw ra. Adinin na sa kaha kay akong ablihan kung kinsa ron. Janice, akong brother si Brandon. Don, si Janice. Hi, hello, Miss Beautiful. Si Janice, akong fiancé Brandon. Ayaw siya kinati ha. Benji, ay pagsalo si Mang Manghod. Uy. Hi. Gwapo ka, Brandon. Thank you, sis. Salamat. Pero mas gwapo ang imong kuya, Benji. Ay. Nakawanpuin, takakaya da. Oh, Brandon, ano masuroy man ka din eh? Kuya, kung may mo anilan sa kong tipo ni Upuyo, eh. Ano siya? Samtang mangita ko trabaho ba? Anilan sa ko din, eh. Okay. Why problema, Brandon? Thank you, ya. Salamat kayo. Kung ganahan kang maadto sa akong yabangang apartment, welcome kaayo ka dito, Janice. Di ko maadto kung wa ka, no? Kung nag-office ka. Okay ra, bisag wa pa ko dito. O aron makasuod ka dito, bisag wa ko, magpa-duplicate ko si Yahweh. Okay? Okay. Kabuutan sa akong love ko, eh. Mga love ko nimo kay buutan ko, no? Of course. I love you, Benji. Oops. Ay kugaksa, kay nag-drive ko. I love you too, Janice.
I love you so much. Excited ako mamahimot na kang bana. Labaw na kong excited. Kamay asawa na niya ako nga, maoy mo atiman ako. Anhilan na ako paabutan si Benji. Hapit naman sad mag 5 p.m. Unsa ka kung lutuan na lang nako siya para panihapon? Mangukap ko sa ref kung unsay pwede na akong lutuin. Aron inig-abot ni Benji, mukhaon na dayon siya. Okay, magluto ko for you, Benji. May bukal ng linat ang baka. May nang makahigop og init nga sabaw si Benji. Ay, may nag-doorbell naman. Niya na siya. Kasayukod. Wapagani 5. Akong ablihan. Uy, Brandon, ikaw mo gadi ay. Si kuya, Wapara ba mo apot? may mamusod? Dali uy, sud. Meron ka puyo sa apartment ni Kuya Benji? Wa uy, mayawi man ko maong nakasud ako din hi. Okay. Nagpa-duplicate man si Benji aron makasud ko din hi. Bisag wa siya. Brand, nagkaluto naman ko para dinner. Mukaon ka? O sa'yo mo giluto? Linat ang baka. Wow, timing ha. Gutom ko. Buwan na lang kong kaong kuya. O ka ra? Okay ra. Okay ra? Muna kong kaong kuya ha? Okay ra uy. Kami lang duhang magdungan. Ay, kadit ha. Hello, Benji. Naka sa apartment, Jan? Oh, Diana. Og nakaluto na ko sa atong dinner. Sorry ha. Nangilabot ko si mong ref. Okay, Ray. Pero Jan, may meeting pa mi. O dili ko makapanihapon diha. Unsa? Sorry ha. Kalit-kalit man ang meeting, good. Okay na uy. Uy, problema. Mga unsa kang oras sa muli? Mga after meeting na gyud. Manawag lang ko nimo Jan kung mahuman na meeting, okay? Diha lang ka ay pagpauli. Paabuta ko. Okay. Ang lugay mas kuya. Hapitan ako mahurot ang beer sa rape niya ang stock da. Okay ra. Di man kalaing tao, good. Ako lang siya sultihan nga imong giinom. Mahimo ra pud nga akong palitan aron may stock yapon si Benji. Know what? Buutan ka. Thank you. I like you. Brandon. Kung mangita ko kasawa, baka na parehas ni mo. Buutan, gwapa. Tingkod ko tupad ni mo, ha? Ay, time pa. Misikit ka manggod na akong lingkod. Swertis kuya. Swertis yan ni mo. Gwapa na, buutan. Bran, doon nang imong papas kong papa. Gusto ko mahanggap. Ang kabaho sa iyong baba. Ang kaumot. Ganahan ko ni mo. Brandon. Ganahan ko ni mo, Janice. Brandon. Sorry. Brandon. Iyo. What? I'm sorry. Di na ko magpakasali mo. Nga naman, Janice. Basta. Basta? Basta lang imong itubag na ako, ha? Janice? Sultihi ko sa hinungdan. Benji, I'm sorry. Janice, please. Sultihi ko kung sa hinungdan. Ining kalit imong pag-atras sa tong kasal. Nga naman ka? May nahiubsan ka na ako, ha? Sultihi ko. Nagasaha ko ni mo. Unsa? Manghod nga si Brandon. Unsa?
Animal kang pagkaigsoona! Animal! Kuya, hala! Kuya, Benji, nga nagusap magmani mo si Brandon! Kuya! Brad, ano ba ni? Pahawa na, Nicolas! Pamoy labot na ini! Buang ni Manghura! Kuya! Benji! Kuya! Sama, kuya! Pahawa mong duha na, Lisa! Nicolas! Panggawas mo! Kay patiluan ko ning bawang manghod! Kamala, kuya! Lagi ako sa magdan ini, God! Iyang gihilabtan si Jess nga akong pangasaunon! Unsa? Lisa, dadaang imong uyab sa gawas. Panggawas mong duha, Lisa! May gusay kulib doon! Kuya, sorry. Sorry, kuya. Sorry! Kuya! Kuya, nagkadugo ang baba ni Brandon, oh! Ustura. Ayun na na plaki. Gikasilagan ko ikaw doon! Buang ka! Kuya Benji! Wa ko mapugong sa kong kalagod. Nakulatahan ako si Brandon. Wa ko magdahom. Ang pangasaunon, mahilabdan sa akong og na mabdos gyud si Janice. Kay duran ko sa akong igsuod. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alfie, ginaingon tao nga mulaban sa sayop, mahimong parehas sila nga nagbuhat og sayop. Morning na hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ayun na lang ko ilaw sa amo, Bentot. Ayaw, layo pa man ninyo ha, may ragwa pa. Dinilaw ko, uy, hunong na. Ay. Oy, may ragwa pa. Porbida ko pa kagatagliti dahil taon. Tot, utang lang to ha. Pildi man. Gawin sarilyan mo! Ahap yan eh. Sa'yo pa ganing buntag, lihiam na yung tag di malas, tuwe! Ay, gamay na lang atong bugas nga naa sa bugasan. Moira, dili ba imong turno karong buwana ang pagpalit og usa ka sakong bugas? Kang Ellen pa, uy. Ha? Si ako. Imo ron ati mo yun, uy. Bago pa gani ko nagpalit ako sa kasakong bugas, imo in taon ng turno ati, uy. Ay, nagyahay man mo tudtod. Uy, unsa na ba ata ini? Ay, malas kay ko gabi eh. Ikaw, Len. Nakadaog pero gamay ra. Ikaw sa'y palit og bukas ha. Na, unsa naman taong ka ati mo yun, uy. Sige na lang, uy. Andi na na magsigigyaw-yaw sa papa. Basig masuko na siya, mangita asa na atong sweldo. Pero may man ko na makahatod ni mo si Bentot, Ilin. Ansa? Magpuli-puli lang ko na mo si ate ni mo, Moira. Kasagaran ka daon. Ni usahay, mabuntagan. Asam day mo anak ka na, Ilin? Ay, usahay, may mo invite ako o party. Ambot lang ka sa ati Moira kung asa na siya gikan ng orasa. Uy, doon na ra ba ito'y silingan nga nakakita ni mo? Nga misuroy kuno ka sa sugalan. Ansa? Kinsa man? Taka lagi na siyang tabi. Oo, ay lagas sukugod. Di na tinuod, Alfie, ha? Sukalan ko taon. Ay, magkamao pa ng sugal. Ay, nga dili man. Tahion ako ang baba na nagpatakag sulti niya ni mo, ha? Di man ka tinuod. Oh, anong namuha magagdasuko diya, ha? Ilin? Natog na sa papalinta na. Ayaw sa, mumata pa nagbalik kay mangihi. Ay, nalang ko gawas ha. Ay, doon nga na lang ko ta, Ate Moira. Moira. No, nabunutan ba akong pangan? Uwaga, dayon, Ate Moira. Nga na pa. Sige pa man sugal sa inyong kwarto. Pag nga na ay, katuog na mo na. Ilin. Opa! Oo! Aha, kabiyay ni. Nangatol na rabag yun akong kamuta. Agwantahan na diya. Malasan ako iya. Sabaan sa kitong naas akong luyugot. Muto nagagimalas ako. Parehas na talen. Pakdot ko. Tapas akong 20k. Ha? 20k ray mo? Ako, yun, 35. No, dukan na kagwarta. Nilowan ko, uy. Ha, paita malasa. Tana ay, mamaulit na Ate Moira. Ay, tana. Ay, may untag na ay nagsanbay sa gawas. Naas bintot. Naaparabo ko'y utang ni Bintot ta. Oh. Speaking of the devil is here. Si bintot ni ay. Ay, yawa jud kay kinatawkanan. Katahimik yung ko ninyo, ha? Hi, Tot! Ay, Pasakya mi, Tot, bi. Day, muy ragwa pa. Porbida. Naro kay meron na ko, day. Waya sa, day. Bintot ay. Tingban
lang gud na ako, Tot. Sige na kayo, alas 3 na sa kadlawon. Mingaw na. Pasakay lang ni Pintot, Bi. Pero I need cash, manggod. Banditaw-taon na mo sakay na ko. Mura man kag dili silingan, Bintot, uy. Silingan, bitaw tayo. Pero pag nabuhi, ang taon niya ako pagbalhabal taon, driver taon. Bayan na yung taon ko ninyo. Hindi mo maluoy na ako yung peski na tulog, anak. Ha? May mamuira, dahilin, kay trabaho mo yan, nagko pag kayo mo sweldo. Murag, daugan mo na. Be, balatuhin kayo, be, pakapin, be. Way daog, oy, Bi. Ay, udaw sa Thailand, uy. Mingaw na kay Dinita. Duko na kay ko, ate. Majuti pa ko, ma. Animal, magyanis Bintot, uy. Wag ito pasakis yung motor. Eh, may kota! Asa man mo? Sakay mo na, Hala. Dali, Ate Mayra, mga hubog mo na. Ahak na ni. Dali. Managat ta. Mamalik ta sa tong agi. Dagan, ate. Dagan, ate. Kay nangalaog sila sa auto. Ginoo ko. Nagagabangi ang Miss Ellen. Ipalayo, Miss Disney. Ginoo ko. Uy, ilaw! Bangon! Uy, bangon! Tabang! Uy, Wala mo kayo dua. Kay Mio na kayo napita. Dako na kog tinigom, Ilin. Magpakasal ta. Alfie. Sige na. Mag 10 years na biyat ang uyab. May trabaho naman ka. May trabaho na sad ko. Pakasal na tang duha. Asawa na ka, Ilin. Ubanan ako nimo. Alfie, matog na tabi. Gikapoy ko sa pag-entertain sa mga bisita ka kanina. Mawa, ikapoy ka. Oh, huwag tangon ko na yung magkakapoy, Ilin. Alfie. Ilin, I love you. Alfie. Alfie, sa bawa ko'y ka na lagi. Di ka makasabot, ana. Ano sabay? Ay, Daw, kiskur sa ibang sawa kami. nawa lagi oy, bay bintot. Paitay. Jesus, banga ako eh. Ako. Ano sa ikaw? Kiskur na ko na. Bray. Banga sa limoy. Ay, ambot oy. Oh, may gana sa Ilin gabi oy. Nagsugo naman ako romansa niya pero nasuko mo hinoon. Uon sabay. Unya, maabot man ginaging kayon nga makascore na sa Alfie ni Mulen. Kay iyan agad kang asawa. Saan man ako siya sa pagtupag at Moira kung may paus ang di na ko virgin. Mausap. Ay. Usa na sinungdan, Ellen, nga nakigbuwag ko sa akong uyab. Kay ganahan na po siya nga magminyo mi. Kuyawan po ko nga masayod siya nga dili na po ko virgin. Ay, si Bintot gyud nakaamong nato ti. Kung iya po ang pasakay sa iyang motor, dili unta ta malugusan sa mga hubog ng mga lalaki. Miss you, Ilin. Katog na di happy. Animaho kang beer. I miss you lagi. Di man ka makasabot eh. Sumag ka? Asawa ti ka? Ano di ba ka? Alfie. Sumag yun ha? Dili ka? Adto ko ni pabutos lang yung babae. Ha? Gusto kong makaanak tang duha, Ilin. Ha? Ilin. Ilin. Salamat. Ilin. Babaga ko! Kinsang lalaki ang nakauna ni mo, ha? Kinsa? Huwag ko makaila, Alfie. Ibli, huwag ka makaila? Nagpaturja kag laing lalaki? Ka makaila? Oo, lagi. Huwag ko makaila niya. Ha? Kinsang nila? Daghan sila. Gipali-palihan, Pinina. Oh, ni kinsa? Kabigduhan ni Ate Moira. Huwag ko mahibawa na Alfie, uy. Kamu magkunong duha ang gitabangan o grape sa mga hubog ng mga lalaki. Ha? Ate Moira? Pataka rin nas Ellen. Huwag ko mahibawa na yung kipanulti, uy, Alfie. Wa! Bisag patyon pa ko ni mo, wag ko mahibawa na. Wa! Bisag patyon pa kuno nako si Ate Moira nga maguwang ni Ilin. Huwag ko na sa may bawo sa gisuin ni Ilin. Girape silang duha sa mga hubog ng mga lalaki. Ingon ini gidening langgam no? Nga parehas og balibo. Mag-uban gini sa pagpanglupad. Birds with the same feathers
Flux together. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Idi, ginaingon, ayaw pa sakit yung babae nga higugman nimo. Kay tingalig magbasol ka sa iyon nga mawaan na sa kinabuhi. Mo ning nahitabo sa akong kinabuhi, di na ko mahimo nga makalimtan. Eddie, nituo ko nga matuod ka nga nahipan ako. Apan, di ta ka mahimo nga subton kay makoy gusto ko nimo. Dayloy da. Higala na lang ko tagod. Kay kung subton ta ka, sakitan ka lang unya kung bawagan ta ka sa higayon nga manguyab na ko og laing lalaki nga maoy akong nagustuhan. Kay ako magit siyang subton kung manguyab siya nako. Kinsong ding imong nagustuhan, Dayloy da. Ang suod nimong higala, si Arman. Sa? Pero day, wa man na makagusto nimo si Bay Arman. Ug may uyab na sana siya. Na mo ginagikagulan gid nako. Kay may uyab naman na siya. Um, Ug ikaw, Eddie, kung tinuod ka nga nahikukman ako, malipay ka nga makakita nako nga magmalipayon, di ba? Basta, pangita o paagi nga malipay ko. Ug si Arman ang kalipay ko kung makauyab ni. Busa, sige na, tabangi ko pi, nga mauyab na ko ang lalaki nga akong giikugma. Loida! Uy, bayangi mo. Kalimti yun ang bayanan niya. Ay, pamuko siyang ikugaling niya, paman siya gusto mo. Putay, anan lang yun ang buhaton, tay. Apan, bisan pa man sa akong kapakyasan niya, tabangan ako siya, tay. Posible ni Gusto ko nga malipay siya, tay. Ha? Gusto ko na kong lipay siya. Si Bay Arman mo yung gipangandoy nga mamay mo niyang uyab, tay. Tatabangan ako siya, tay. Magkauyab sila ni Bay Arman. Kalipay ko nga makita siya nga malipay. Busa buhaton ginakong tanan, tay, nga magkauyab sila sa akong suod nga higala nga si Arman. Yes, bay. Gwabi ang asloy dang. Pero, excuse me lang yun kayo eh. Di na ako siya type, bay. Ang ganahan ako sa babae, bay. Kanang may pagkabikaon og naong. Ha? Bay, nga nung ganahan man ka og babae nga bigaon og naong? Bay, nindot kayong bikaon naong. Ha? Labi na ka nang magluha bito ang mata tanahan ni mo. Sus, labi yan, bay. Nagkita ko na ako anong magla ang mata niya. Bikaon kay naong. Tuskig din nga ako, Lawas nun nga kaliper din giapas nimo sa usa ka babae, bay. So, saan na yung gusto, ha? Oh, Okay lang. Looy mo ka na may hana. Okay lang. Bahala na huwag yung gusto niya. Ako na siyang panguyaban. oh, bay, ay na lang, bay, ay na lang. Kung imom lang gani siyang panguyaban, bay, aron imo lang binuangan, ay na lang. Di ko gustong mag-uol siya, bay. Kay mahal kay na ko si Luida. Sas, unsa mga mo. Kaya gusto niya makauyaw, bay, pues. Karong gabi, eh. Kamistaan ako siya. Oh, Ako siya panguyaban, bay. Unsa? mao na day Luida. Way gusto ni mo si Bay Arman. Pero kay dako ka man kuno gusto niya, iya na lang kuno kang panguyaban karong gabi, eh. Busa tambagan ti ka. Ay siya sugta, uy. Kaya wa siya gusto ni mo. Igo ka ran niyang kalingawan. Na, bahala na. Mahal ako si Arman. Ha? Basin pa di kung makatun siya sa pagkikukman ako kung magkauyab na gid mi. Busa, Eddie. Sugtun gid na ako siya karong gabi. Oh, Dayluda. Maluoy kasi mo kaugalingon, Dayluda. Igo ka lang unya niyang pahilakon sa umaabot ng mga adlaw. Siya ang gipitik sa kong kasing-kasing, Eddie. Busa, sugtun ko gid siya. Sugtun ko siya karong gabi. Sugtun ko si Arman. Loida. Salamat kay da. Salamat kay gisugutin ko nimo. Wa pa ko nimo sugta din akong balik pumisita din eh. Dako mo ko gusto nimo, Arman. Busa gisugot ka. Og manginaot ko nga dili ko nimo pahilakon, ha. No, hindi na may tabo. Di ka pahilakon. Palamay ati ka. Huwag mo magdita. Duroy tas kawas. Okay. Ipatagamtam ko nimo ang kalami nga way sama. Gamay pa kay ba? Ilam day! Daan ka na yung nasayod na way gusto ni mo tos Arman.
Pero imo gisang gisugot, gitugyan pa nimo imong pagkababay. Anya, saan naman iran? Ansa na? Yan na kang gilikayan. Abi iyan naman kang nakuha. Wa siya kaluoy nako ma. Abi man ako makatun siya sa pagmahal nako. Pero sayo pa di ko. Hilom dia, oy. Saka dito sa taas ka. Yo dinis gawas pagpunag hilak, oy. Nagsige ka biyag hilak dinis atong karaan. Magpaabot ko nga mo agi. Arman ma kay gusto ko nga magkasulti. Hilom dia, oy. Ako ang tinuod nga nahali mo, Dayloida. Usa ka ta kung gugpaday, makaslan rin ka. Eddie. Salamat nga gisugot na gito, Dayloida. Ikaw na sayod ka, nakuputli. Gikatugyan ko na kang arma ng pagkapapay. Basin og imo lang kong pinuangan, sad. Di ginamay tabo. Ug aron mo to ka. Sa labing madali, magpakasal din ta, Dayloida. Tinuod ka, Eddie. Imo kong pakaslan. Yes. Pakaslan ko nimo. Asawa na gid ka, Dayloida. Ako na ka. Katabi sa kapil mo, kuya. Ginoo, Virgin. Ano mo rin? Pay ka po ko, eh. Pay ka po sa imo. Niya. Pag-ulit ka sa mo. Dali, mangigda ta. Ingit ka ko. Dali. Niya, ipasod. Basta ko ang imo ng arman. Usod ko dahi. No. Ako yung nasawa ang babae nga akong dimahal. Kung gihigugma. Kung si Bay Arman, igo na lang siya sa pagmahay nga ako ang nabana ni Loida. Kay diha pa man niya nabatgi nga nakagusto di ay sa akong asawa. Diha kasal na ni. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Danica, naingon, ako'y babae nga dili magpili og lalaki. Basta ako'y mahigugma, ang tanan niya akong dawaton. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di ko mahimong makikalimot. Mao pa, Daynita? Mamisita ni mo si Rafi karong gabi eh? O, Danica, buwag naman sa kong uyab kwit. Busa, tistingan ako siyang sukot. Butan ba po na si Rafi, Day? Kung mauyab ni mo siya, no, tunaya siya ha. Ay, di pa ko makahukom anak, uy. Unya na, Kwen. Ako nagit siyang mauyab. Oh, laoy, ang uy mong uyab di ay nga si Darius una nga nung nagbuwag day mo tod at niya, uy, nag-away mo. Nawa, uy. Ako na siya kipuwagan. May ayo tawhana. Sige lang gati kung iya, ha? Oh, Daynita. Salamat, Daynita. Kay gisugot dahin ko nimo. Kaya na kay gusto mong ka nga manguyab na ako. Mong gisugot ka. Buwag naman sa misa kong uyab. Salamat, Daya. Mahal ta kay ka. Ug kun musugot ka, pakaslan ta rin ka. Ha? Unya na ta magisgot anang pong kasal, uy. Listingan taon na ka kung malipay ba ko nimo. Buhato na ko ang tanan day nga malipayon ka uban ako. Ug ugma day. Manuri tas gawas day ha. Mangita tagdapit nga malingaw ta. Ay, kana. Mo nakipaabot ko nga imong isulti. Sige. Ugma dong Rafi, manuray ta. Dad ako sa dapit nga. Malipay ko, ha. Day, niya na tatungod ining motel day oh. Hala ko nindot, uy. Ug happy kay ko sa dapit ka itong gisaruyan. Ug ining pagsuda ron sa motel, nanginaot ko nga malingaw ko ni Rafi. Buhato na ko ang tanan day aron malipay ka. Timing nga, doon ako'y giinom day para patuskig. Taxi driver, di ara mong plate oh. At na day, di na, manaog na tayo ng taxi. Dali na. O dong Rafi, tanadong, manaog na tayo ng taxi, tanadayon dong Rafi. Alibi, dumo na ko mong brief kay ang movie ni Uko, ha? Katuskig, pero tuskig siya per kita tong dako, no? Pero madaran ni. Gamay, magay na lang. Unsa? Pertihilak taon rapi taon. Mao na go. Ilikaya na kuno siyang nita taon nga imong mega.
Uy, nga naman ko no. Matod pa sa mga tabi-tabi di ha. Kita naman kunog uyab ni tataw. Mao nga gilikayan niya sa Rafi. Bisan wa silang buwag. Wala kaluoy ni Rafi, uy. Lagi. Di man to maayong gibuhat ni Nita, uy. Bati siya nga klase sa pagkababay. Bati siya. Oy, sos lahi kay pagbabae na sinita. Gawin na ikaw eh. Ano kay Glaki ba? Mabitaw nga. Wa kumunguyab na niya. Ikaw ganahan ng inaan ng klasehas babae. Oy nga. Igo lang tilawan ang atong pagkalalaki. Oy. Sus. Oh, sa bagay. Oo, masay mawa ninyong mga laki, uy, kung makauyab mo ni Nita, unya buwagan mo. Si may alkansi kay babae, good siya. Ikaw, good gaw. Sumbong kantiyo, ha? Gunay magili na mong suon. Yak, kagaw. Ano na yung mga iroon sa mga suon? Magkalimtan na man na sila kung igsuon sila. Lagi, kalimtan na, lagi. Ako ba, lahi ko eh. Hmm? Kinahanglan nga ang babae nga makitilaw na ko, maugi ako masawa. Lami sa Tiyo! Lahi mo ko gahi. So, hard to get, oy, doon sa... Hard to get sa imong mata, manguyab kag igagaw, tiyo! Ito ang rako ka, binano ko. Ay, ba diya, oy, katawanan sa ni mo gaw, oy. Gaw, makig-istorya ko ni Nita. Dako gusto niya si Rafi. Kung ako pa'y nakauyab ni Rafi, di nagyod na ko siya buhian pa. Gibuwagan na nako siya, kaya nakakita naman kong laing uyab. Dahil bitaw ti kagisultihan, dahil nga testingan ako siya. Pero di mo ko makontento niya, uy. Kalain, gamay ka ayo. Ha? Di ko makontento niya. Aw, sa bagay. Hala, uy, diligid siya ang lalaki nga mo'y akong gipangita, I promise. Talo isang Rafi, uy. Kung ari pa lang unta siya manguyab na ako, dahil sugton yun ako siya. Oh, may man na sila si Rafi, huwag ang imong ikagaw nga si Mio. Ingna si Mio, nga sultihan si Rafi nga nakagusto ka niya. Ikay kaon sa akong salin. Dahil Nita. Kalimti na lang lagi tos Nita. Kana-kanya, di kaya na siya mo. May lain na siyang uyab. Gusto tagatay. May layan na gid siyang uyab. Mao nga iyan akong gilikayan tay. Kanawa, basig og wa siya matagbaw mo, ha? Tagbaw mo gud siya nako gud. Oh, wait, wala, no? Unya, nganong mo na siya na minita maglain, ha? Aw, basig di siya matagbaw og usa ka laki. Busa bati na siya. Bati, gid, bati. Pangita niya lang og laing babae do. Ay, kana ba, imong pangayaban ba? Pangita niya lang laing. Ayo! Adlaw! Uy. Arap! Mio ni Bay! Uy. May tuyo ko ni mo, Bay! Si Mio man ron. Ang imong igagaw ni Danica day. Ang ningita ni mo, si Mio. Kanao ka ko, Bay! Dali, Bay! Kinauga ikaw. Kanaugon na ako siya tay. Naituyo na ako si Bay Mio. Bay Mio, pabuta ko! Ang tinuod, dugay na ko nga nakabantay ni Danikang na may pagtanaw siya na ko, bay. Iya, di kay gisugo nga papamisdahon ko. Oh, mao na. Okay ka nga misita niya og nguyab niya. Iya ka dayon ko nung sugton kung nguyab ka niya. Oh. Buutan ba nagagaw na ko. Oh, sige bay, ingna siya bay nga mamisita ko niya karong gabi. Ingna si Danica. Dugay na kung nakagusto ni Marafi. Nag-ol magani ko dihang gibuwagan ka lang ni Nita. Siya gyud unta nga akong gimahal. Apan di ko mamugos niya. Ikaw na lang akong tunayon day. Ug manginaot ko nga magmalipayon ko diha nimo. Ug di ko nimo likayan lang sa umaabot nga adlaw sama sa gibuhat ni Nita nako. Mahal ta ka, Rafi. Busa dili mahitabo nga likayan ta ka. Mahal ta kaayo ka. Og kang tukyan ako. Takas ni kaya ka? Human sa hitabo na mo ni Rafi, iyan kong ipakaslan. Pag sinita, nagmahay siya, iyang gibuwagan si Rafi. Kay diha pa niya suta nga mahal ay niyang akong bana. Dihang nakasal na mi. Idi wow, igo na lang siya sa paghay. Uy.
Ug mauto mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 143 ug hinaot nga nalingaw mo sa atong gina-upload karon. Ug akong pasalamatan tanan ga comment sa ko. Salamat kayo sa inyong pag-comment nga isa jud atong basihan sa atong pag-intro vlog. Ug ato day i-shout out tanan ga comment sa tuwa para na sa tay pang outro. Shout out na to si Oscar Abaydog, si Luel Balandra, shout out nimo, si Ma'am Delsam 99, shout out nimo diha ma'am sa Hong Kong. Si Joselito Salva, shout out nimo diha, Joselito Salva, shout out diha James Panyola diha sa Canada. Si Hisil Ompra, shout out po na ko si Jude Pulstico diha sa Bohol. Shout out po na ko si Shine Kabuslay. Si Berhelio Balanay, shout out ni mo diha, Berhelio Balanay diha sa Surigao Sur. Si Alpi Lucina, shout out po na ko si Ina Palas. Si Helen Basel, shout out na ko si Lucy Silma. Si Dennis Moral, Sugar Santos. Lina Buna, shout out po na ko si Berna Siroy. Analisti, si Chiri Lampitan, ug si Rumi Boy, ug si Nina Castro, shout out no. Ug mga itong mga listeners, tanan ga-comment sa ito atong gi-shout out. O atang-atangin na po mga listeners ato ang sunod nga i-upload na to nga part 144. Maginahinay na po tag-edit. O ato adang handumanan. Wala nang ta nag-upload no. Wala nang ta nag-upload sa atong handumanan. Pasin masunod na jud to ang handumanan sa usakawit. O akong pasalamatan pag-usap katong tanan ga comment sa kuha. Salamat jud kaayo sa inyo. Labi na sa tanan mga kong mga listeners, salamat jud kaayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong channel. Tungod sa inyo na adjud ta diri magapadayon ta. Isa jud mo nakapadasig sa ato nalingaw mo sa ato ang drama. O usbon ako ato ang part 144 atang-atangi lang. Mao na po to ato isunod ug upload. O usbon ako mga listeners, daghan jud ka salamat sa inyo ang kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa ato ang mga drama. Daghan jud salamat.